excited na mo sa atong Yes. chika-chika. Excited. Ako po excited kayo sa inyo guys kay kanang nakadungog ko sa inyo ang mga stuff na before and blown away kay ko sa inyo ang mga performances both sa live and both sa recording. Like it's something ako as aspiring na performer ako hindi ko masuya kay ko mayo nga kani sila Dili, yeah, pero bitaw bay, thank you kay Bay sa kwan kanang inana. It's overwhelming po kaya para sa mga part niya kanang na maka-appreciate sa mong art ba. It's kwan kanang murag it keeps us going bitaw. When na murag mo appreciate nga nindot na gini siya na bitaw. So, yeah. Oo, Jude, unya. Di ba ka remember ka, Oding? Before ta nag-start sa recording, kaya murag, hindi ko confidence ako. Murag, pagay Jude ko, kulang Jude akong confidence kung buto na hunaon. Pero may gani si Oding kay grabe kay makapep talk pirmi as in. I'm sure grabe kay inyo ang rapport o inyo ang collaborative process going in. But before we go any further, hello everyone, good evening sa ato ang Higalaay Podcast, ang show kung makigsturya ko sa kung mga higala in real life online. And among storya, bisag unsa nga mga topics na interesante para sa ila, interesante para sa kuha, and ako inyong guest ni nun. Ako inyong host si Louie Himoya. And tonight, I'm joined by two very illustrious Iliganon or like Northern Mindanao talents, and na sila i-release ng upcoming single called Never Fade this August 6. And ako lang introduce sila isa-isa, no? Grabe po kayo sila og mga gipang-agian na gyud sa ilang career. So ang una na tong guest is isa siya producer and singer-songwriter gikan sa Iligan. Although I think naka-mention ka na naka sa Maranding or something. Is that something okay disclosed? Okay. Nasa kapatagan ko actually right now. Okay. And then nag-work na po din siya with various artists from different parts of the world like Greece, Germany. So internationally kinig dating ni ato ang first guest. And then mainly yung work revolves around pop and R&B music. So atong first guest for tonight is none other than Oding. Good evening, Oding. Hey, what up everyone? It's good to be here, guys. So I'm so excited about this show. Kay kabalo ko si Boss Lou is so good about this podcast. I've been rooting for him kay makita na ko yung mga outputs iyang work. It's so good. So Salamat, I'm so excited. Yeah. So yeah. Thank you Maulaw guys. ta kay akong talent wala ray kumingking sa inyo ang mga talent, so kanang inyo kung i-appreciate kay masaka pod akong say mubukad akong atay gamay. Ang atong next guest is isa ka graduate AB English, so murag ako po ning department sa MSUIT. Alumni ni siya sa Echoes Band from the same university, MSUIT, currently teaching English at MSU Lopez High na Community High School sa Miss O, I think. And then pursuing graduate school studies, and then karon spending a lot of time on her YouTube channel, Michelle Garing. And the namesake of the YouTube channel, Michelle Garing, ladies and gentlemen. Hi, everyone. Yeah, I'm really happy about this, that I'm part of this project, na I'm really honored nga gi-feature ko sa work ni Oding, and I'm so happy pagkabalupod na ako kay Lu nga ikaw di ang mag-interview sa mga as in kay Lu nga level. I'm really honored. I'm really happy to be part of this. No, dili ako may mo elevate ani nga na talk show, guys. Kamo may mo elevate kay Gabi next level kay inyo ang mga talent as ako pang naingon. Never Fade. Unsa about ang Never Fade, and how did you come about this collaborative na process? Like how did you two meet, and how did you decide na hey, magbuhat ka tag like kanta? Actually, kini si Mitch, I've known her for a long time na gyud, since kwan pa mi college pa mi. Actually board mate mi ani niya. Then moto na kwan man ako nga nindo chag tingog ba. Nakadungog na ko niya mag-perform sa kanang Echoes. Tapos makaingog ko maayo ni si kwan Mitch. And then ato nga time wala pa ko anang gasugod-sugod pa ako learn about music production. Pero
wala pa na ako siya na build yun. As in, and then as time passed by, naka-build ako sa akong skills, and I was confident nga I'm confident nga makahimo na ko, maka-offer na ko ni Mitch og something nga like project nga we can work together bitaw nga I can say nga indot siya. And then one day I came up with an idea. Nag-bump ko ani sa social media bitaw. Actually, ang story sa kanta is nag-start sa usa na ko ka friend sa Facebook. Pero I'm not gonna mention her kay kan mo siya. And makita na ko yung story manggod kay sige siya post sa iyahang story about break up sa iyang uyab. Nag-break up siya, and then mag-rant siya nga ikaw diri ka bati kay batasan, kuan gay ka cheater kay ka. And then kapila na nahitabo, and then the next day na pod may bawa na ko nga gabalik day sila. And then pagka I think next common na kini siya nga pangitabo sa mga di lang sa millennials, sa Gen Z pod na bulag balik murag mo na gyay. Like gabi na kay kasubo, like dili na gyud ko kay sakit kay singatanan, din ang ending kay makibalik kay gihapon ka. So ikaw man nisulat ani nga kanta, Oding? Yeah, I did one. And then pagkuman na to, balik naman siya. Naka-idea ko nga what if magsulat ko song. It's about somebody nga even though ginatry niya kuanang yang somebody nga gusto niya kalimtan, gusto niya i-push away, pero dili mawala siyang una-una. Murag ana ba ang idea sa song? Sa mo to murag ang idea sa song na somebody nga gusto niya kining tawhana malimtan, pero it keeps on coming back. Ang kuan dili niya mabuy-an ba. So that's why I came up with the title nga Never Fade. Kaya ang love dili gid mo fade. Dili mo fade. She keeps on coming back to the guy. Murag ana bitaw? Okay. Atong apilan si Misha conversation. So Mish, yeah, of course. So si Oding may nagbuhat sa kanta, dayon I assume siya po nagsulat sa lyrics. And then I assume mo nang naitabo nga nagsulat na siya gibuhat na kanta, then gipadungog niya sa imo ang demo or something. Nga na naitabo ba? Yes, kuya, yes. Nag-start jud mi ani nga kanta. Kitagaan ko niya og idea kung unsa nami himuon nga kanta daw, tapos dili pa jud niya isaba sa kuha ang work team ani nga kanta, murag thrilling mo kayo ni murag unsa man gyud. So paghatagan ko niya sa demo, wow, murag ganahan lagi ko ani nga tono. Ganahan kay ko ani nga tono kay it's something nga kuan pod ba part sa akong genre pod nga na dak-an na nako or sa ako ang nakaganahan na lately. Dayon pag-abot na din sa lyrics nga wow, this is very relatable to most of my friends, especially in social media. So, daghan dili ka move on. So, wow, this is very relatable to everybody na gid halos. Dayon, tagaan ko niya ani nga demo, ani nga kanta. Ano ko, sao mo na ko ni pagwan. Magalibog pa ko ba? Unsa man ni? I-follow na ko ang iyahang style or ang ako Pero Uding was really kind enough to tell me nga, Mitch, enjoy lang yun pagkantaan nga song kay we are not only making music, we're also enjoying it. We're gana iyahang point sa ako ba. Then ako realize ko, halalagi no. So, katong gitagaan ako ni og demo, sige buhat ra gyud ako siya, the way nga unsa gyud ako siya pagkanta. And the challenge man good was that even if dili kana ang atong kaagi as singers, dili kana atong kaagi ang nasa lyrics, pero ang challenge man good is mahatagan nimog live ang lyrics. So, challenge sa ako kay dili gyud ako ang naghimo sa lyrics. All I did was to sing the parts and contribute ad-libs and other styles kung unsa ang kuan sa pumaagi ako sa pagkanta. It was really good. So, are you saying na as someone who's like nanay relationship ng mga experiences, wala ka kaagi ginana nga bulag balik yan na? Dili mo gud ko ingon nga bulag balik. Kung bulag na, di ba? Kung kuan. I do not easily say nga, bulag na ta. Dili ko dali ungod mo ana. So, it's a big deal for me. So, dili na siya ingon nga basta-basta na kuan. Yeah, like that. All right. Oding, first giti ka nakitaan sa sa internet, sa social media is
through sa mo first single katong sa to Pulutan, which is in Bisaya, that one. and something na ni blow away gid sa kong mind when I first heard it, like nice kay siya production, nice kay ang vocals, and nice pud ang like ang lyrics is kind of something na very relatable at the same time. It's something that you probably would say to your friend, like pulutan ta sa mga storya sa barkada, like ning ko Yes, gid sa yes, akong yes. brain ba ning kasi nigsulod gid sa akong brain, di na siya mawala sa mura siya nahimong earworm ba. So is this like new single gonna be in like Bisaya gyapon or in English or unsa ba? It's purely on English by English siya. Mm. Yeah. Kay I'm aiming for kuan magud mas taas ang kuan bitaw reach sa audience, mas daghan makarelate na dili lang katong mga Bisaya ana. So mo to siya mas I decided to what if mas mukuan kog English karon para murag mas daghan ma-relate siya sa daghan. So yeah. Yeah, for sure. I totally appreciate that. Na obviously mas daghang English speaking na mga tao. Yeah. Ako as an English major, sa mga reason na nag-study ko AB English kay I'm able to navigate the language spoken by a lot of people all over the world. Pero Yes. ana pa si national artist na Noel Cabango, naagid po daw value in writing music in your own language kay kana siya atuagid na siya ba atong expression of feelings and emotions pa. So ikaw Mish, sa may makaingon anang kay ni usbong naman gid pagkaroon ng OPM dili lang sa Tagalog na sphere but also even in sa Bisaya na hip hop karon nga Bisaya na indie nga Bisaya. So what do you think of the explosion of the music scene sa atong local language? Sa local language mo na to sa Bisaya, actually magdepende mo gihapon na siya sa lyrics nga sulaton sa writer, no. Pero para pud sa ako I agree with with Oding Manggod nga daghan o dako og scope ito kung English language ang gamiton. Pero I also acknowledge the idea or the importance nga nindot sab magsulat og songs nga ang gamit nga lyrics sa atuang language diri sa atuang kaugalingon diri sa atong lugar, tungod kay it gives an identity pod sa kung kinsa tong naghimo. It gives identity to people kung asa nagpuyo ang writer. It's both actually very important, you know, to use different language and also use a language nga halos tanan makarelate, halos tanan makasabot. Yeah, for sure. And is this your first na murag original song recording, Mitch, or na nakailaing originals before? Yes, actually mo gini ang no. Na I had songs manggod in high school that we composed in our band and we were able to record it, pero we were not able to release it tungod kay pag college na nagka-bulag-bulag na mid, and I don't know if unsa na progress atong mga kanta. Sa ako lang hibaw-an wala gito siya na release. Pero this is my first official song na na-appeal bito ko nga na release gyud, official bito gyud. So I'm really happy. Yeah, and ikaw po, Oding, mikapila na mo ning song na murag you released by yourself. Is this the second one or like I'm sure daghan-daghan paglain? Like my own yun, my own your own. one na Dili nag-stand cover, sa akong dili name. Dili featured. This is my third one. Kay when we talk about featured, nana ko I have plenty of kuana songs na featured ko. But dili featured lang. It's not me kuan. It's my job actually. Sa Fiverr, I don't know if you know the site. Yes, that's my work, and di ako makamit og mga bisag unsa nga artist from different places from the world. Kay mo reach out man sila like, hey dude, can you sing this demo for me? Like inana bitaw. Gina showcase mo gud ako akong skills ito. Yes, sa mga wala nakabalo, Fiverr is like a website where they would pay you to do stuff for $5, no? Or na-change ba na? Or No, it depends on you. Depende sa imong kuan. Ikaw mo yung mag-offer sila. Okay. Kung pila imong kuan. Yeah. Pero mo ni mong third na single gyud kibali matawag. Yeah, third. Yes, money third na ako. Ay, no, third. Fourth. Ikaw pat. No, ikaw pat, no. Ikaw pat na yan. Yeah, ikaw pat. So kani siya
collaboration magdin siya with someone nga you know personally. How was the unsa gid, like take me through the steps daw, like giun sa niyo pagsulat, then giun sa niyo pag-reach out ka Michelle, then giun sa niyo pag-record, especially karon nga pandemic, ina na bitaw. Okay, sure. Kanay siya. Murag mo ni siya ang pinaka-exciting nga part para sa ako. Oh, Kay. shoot. Pwede na po ka mo Kanang, chime in, Michelle, anytime. yeah. First of all, I would say nga si Mitch gyud, grabe gyud kuan. I really appreciate, especially yung voice, so amazing. It fits to the song. Mo nang Thank you. Yeah. And then katong first nako siya na kuan mang good. First nako nakuha ang idea is it's just a melody from my brother na ako sa studio atong time. And then I was playing the MIDI piano. I was looking for a melody. And then akong brother ming labay lang ko siya. Then magkanta-kanta siya something like that. And then ay sa i-reveal ang melody kay wa pa man Yeah, dili ba. And then mo to king ko nindot lagi itong melody. So mo to ako siyang gi-build dito nagsugod ng build sa kan. Then nakita na ko ang chord progression, ang iyang rhythm. And then until na build na ko ang whole instrumental. Yes. Yeah. So apil na ng drums, ang bass, Yes. keyboards, guitar. And then after ato kuan ako ang una nako ginabuhat is ang hook, ang chorus. And then ginahuna nako ako magud mohimog song. Mo huna mangita kog kana bitong na-release na nga song imo na ko siya as reference song. So for this song, I was thinking about the Weeknd ex Ariana Grande or Selena Gomez nga feel. So more mga Save Your Tears, mga inana. Mga inana ba? Save Your Tears, mga inana. Jud. And then moto nakuha nako kinsa man ako kung ginaw nako kung kinsa ang artist nga pwede na ako makuha ani nga medyo ma-fit para sa fit sa song. So daghan kog murag consider kay daghan mo kog friends nga mga talented po jud kayo, mga female artist diri sa Iligan, especially sila Marian, silang I know nga kabalo pod mo ni Marian, di ba? Yes. Close friend man sila ni Kuan pod ni Mitch. Silang Marian, basta mga daghan ko gi-consider. And then mo to ang final na ako nga gikuan which is na-realize gina ko nga si Mitch gyud ang murag kuan goro ni fit kayo. Mo to gitawagan din ako siya, reach out ko ni Mitch which is wa ko na sayo kay iyang tingog fit gyud kayo ni nga kanta. Oy. Okay. So also si Mitch na po dayon sa part na ni Mitch gitawagan ka ni Oding. Unsa may imo ang first reaction? Actually, daghan na kay plano nga mag-collab ni. Tapos murag daghang instances bito nga dili mi makalugar. Tapos one time jud nga ni message na gid siya nga, Mitch, maghimo na gid ta, nanagid tay project nga himuon. Anak ko, wow, sige be, murag as always kuan man gid kay ko kanang enthusiastic kay ko basta music na ganyang hisgutan. Wow, sige, pinataas gid kayo ang replies ba. Sige ba, sige na. Dayon, yan ko gitagaan og reference nga Mitch kani katong Save Your Tears way na ni Ariana Grande o The Weeknd. Ano ko nga hala sige be because lately mong good pialo kay ginahan ako sa soul R&B mo. Mao siya akong try bitaw og practice ang soul R&B kay dili pod kay ko di ba nagkakuyog ta sa una og kanta dayon dili kay ko birit. So I'm more into practicing na lang or I'm more into kanang harnessing bitaw kung unsay akong makaya. Kay because dili man ko mo birit kayo so didto ko nag-build sa akong strength sa soul R&B na mga kanta. So pag ingon niya nga Ariana Grande, wow, sige, murag ma-challenge ko ani unsa akong buhaton ani unsa ako na kani siya pagkanta. Mo whistle bag appeal. Wow, dili pa ko na nga level, wala pa ko kaabutan na. Dayon actually Kuya Lo, I'll tell you guys nga nakapalit ko og mga gamit, nakasugod ko sa mga gamit because of Oding. He was really the one who inspired me, who really encouraged me nga Mitch pag kuha na og mga gamit Mitch kay mukanta ta natay himon nga mga kanta. So that was a year ago na gani. Tapos karon lang gid mi naka-realize pa nga sige maghimo na tag kanta. So katong pag-record na namo
yan ako ingnon nga si Mitch kanta lang sa the way nga unsa nimo siya gusto buhaton. So itong gihatag niya nga reference mo akong kuan po nga unsa may style gyud kasagaran nilang Ariana Grande. So gikanta na ko siya nga with adlibs pud nga kasi Ariana Grande ba kay daghan kay siya og kanang kulot nga birit nga wow grabe urag kalisod ani oy pero still thank you Lord because gi-guidean gid mi niya nga mahimo ni nga kanta din even if lagyo mi tungod kay di ba kay pandemic man karon so naningkamot jud mi nga okay Mitch kinahanglanon na nako ni nga part kay send na pud ko na nga part then Mitch kani kinahanglan ako ni nga part the voice pwede ay kana Oding pwede dili sa karon kay napukoy ko daghan kay challenges ang amo ang pag-record ani Kuya Lud like dili jud insigida nga nahimo jud namo bitaw diretso daghan pa kayo migagian nga process nga before gid mi naka-come up ani nga song kan pa kayo mig na change kan pa kayo mig i-add. So learning process giday siya nga Oo. nga na I mean challenge na siya nga na compound pa gyud sa fact na dili mo sa isa ka studio. So if ever na ay like problem or na issue magsend na ay pamamug file libitaw siya instant nga na ay reaction like mo jud na ang struggle ko ya. Oo. And one thing pod sa mixing niya murag struggle sa part nako nga pag-mix kay ay dili pa kay struggle na lang siya dili kay siya ingon efficient gyud ba kay when it comes to recording man good it is best na mag-record mo nagyud mo sa usa ka lugar para ang ang kuan bitaw ang microphone na man gyud na mga effect if imong palibot is close ba ka or ana so lahi man mig kuan good environment so I needed to adjust sa pag-mixing niya sa iyang voice ug sa ako nga mag-match ang feel sa among voice nga murag na arami gakanta sa usa ka studio. So that was a challenge for me. So as I understand na kay like studio grade gyud dira nga room sa inyong balay or nagi kay mo kog yung studio nga gi-build like isa ka office nga studio? Yeah, I have dili kasi ngon jud ako but it's enough for me to do my thing. There is a one. Ikaw, Mitch, you were just recording sa iyong balay. Oo, kuya. Napagay studio or like, di ba, you mentioned yung napalit kag mga gamit-gamit, so... Yes. Yes, I have the tools and other things for recording, pero my room is not treated ba for recording yun. It's not treated nga pang studio level bitaw yun. So I kind of made adjustments good. Labi na if kuan kanang mag-ulan or magtingog ang crickets niya ang microphone baya kay grabe ka sensitive. Yes. Kanang grabe kay mga sakinan madunggan pud na. Oo, grabe. Not just kanang mutingog ang sakinan Kuya Lu. Mo ni akong struggle gyud nga ginaingon pero ko the voice na nag-video king nga silingan madungog kaayo pwede ko ba na lang. Ni samot pag adlawan dili ko maka-record kay daghang kay manok nga mutok-tugaok. So mao jud na akong pinaka-struggle. Gusto kay ko mag-record og adlawan kay night times di ba? Kanang nabitoy panahon nga alam kondisyon kay akong tingog karon. Nya dili ka-record kay nagdingog ang manok, nagtuktugaok ang manok so nakay ka-compete siya ba. So grabe ang kuanoy, struggle gyud. So karon na kompleto na yung mga parts, hapit na human na ang song. So how were you able to finish the song man, Oding? Given like, all those struggles and challenges and limitations? Wala, ako lang mindset is kuan gyud wala na ako gihuna-huna kung unsa ang among maagian nga challenges kay kabalo ko as long as maka-record lang si Mitch maka-provide lang siya kanang good enough nga audio para ma-present good ang quality siyang voice I could find a way nga para i-match siya sa ako so ako mindset ana wala ko gauna-una nga bahalag layo ana balag unsay quality siyang mic kay lahi man mig mic and then moto ako lang mindset is kani ga kwanjud ko ga set ko date kay ako hilig kay ko mag-unya-unya manggod basta wala oy date nga ikuan asira ko kunya si matulog na ko pagkakuan so moto ga set jud ko date para mahuman yun ako siya until among gibuhat manggod kay mangayo ko niya kuan nako siya Mitch i-record karon atong target i-record na tong chorus part and then pag masenda niyang chorus part dito na sad mi sa
sa bridge or sa verses baka ana. Dayon lastly na mo gibuhat is ang adlibs. Para murag katunag yung part nga murag birit na lang kung unsa imong Yes, birit. hunaan. Oh, yun na huna. Mo singgit pa ka diha or unsa pa ka diha. So mo tong pinaka last nga part. And then after that, I did a mixing and then gi-master po na ako siya. And yeah, the song's done. Waiting na lang karong August 6. Yes. All right. Again, guys, August 6, Never Fade by Oding featuring Michelle. Or sorry siya, Oding and Michelle Garing or Yeah, asa ba? yeah. Featuring. ana. Yes. Oding and Michelle Garing on Spotify and YouTube or sa pa nga mga platforms? Yes, in all streaming platform, guys. You should definitely stream our song this coming August 6. Please. Yes. And I want to Listen remind to our everyone song. I want to say thank you again to our supportive nga mga fans so far. We really appreciate you guys. Thank you so much. Thank you so much. So yeah. Yes, and also sa mga bago lang nakadiscover sa amuang song pero nagdiretso bit og support. Thank you kaayo sa nga tanan. So bahala og wala pa mo idea kung unsa ang among performance together sa ani nga kanta, but still you made an effort to show your support by sharing our posts or our announcements sa release sa among kanta. So thank you kaayo sa nga tanan. That's great. And please guys support these two heavyweights nga mga talents sa Iligan City. Like di mo bumahay guys. Ako wala pa magig ko nakakita ni Oding in person. Pero sa kung nadunggan siya top-notch material. Si Michelle sa atong kaagi sa college, nagkamamo gid ta and ikaw sa representing our college kay na champion gid ka many times over and I'm so Wow. proud of you for that. Nga in a way as Thank like you. as the college leader atong nga time nakatabang pug ko og elevate sa imo ang Yes, musical kaayo jud. journey. All Kaayo right. gid kuya. And so let's go to the topic of like being a perfectionist aning craft of recording music. Kay ako po as an aspiring songwriter, then I try to record kanang like crude lang gyud kay nga mga demos sa akong mga ginasulat nga kanta. Kay isa sa mga hurdle gid nako is kana bitong dili gid siya mao ang na-record sa kung unsa ako ang gi-visualize sa akong brain. Yes. So in a way naagi ko pagka-perfectionist gamay lang dili pud kay di mo ko super duper maayo pero kanang ginana ba nga di gid ko mo stop hangtod sa makuha na ko akong gi-desire gid na outcome. So are you in a way mo ginana pud? Let's start with Michelle. Yes, as in kuya, murag, I think some of my friends or most of my friends in the music industry kabalo sila nga are naka-notice tingali na sila nga murag perfectionist kay ko pag-abot ana. Sumot na sa blending sa tingog, dayon. Siguro other people will say nga murag by the book kaayo ko no. I'm not really by the book pero nalang jud ko gusto i-achieve. Na ko'y gusto i-achieve sa mga kanta and diri sa first ever nga na song nga na feature ko, I really experienced good ka na nga ako ang struggle. I will really call it a struggle. Kay sa mga I'm having difficulty in pleasing myself mismo sa akong performance. Ay, dili ko to enough word. So, kapila pag yun ako buhaton. And thankful kay ko sa patience ni Uding nga nahulat siya na niya. So, bahala og sa daghan nga daghan bitaw nga trial sa amuang kaning sa pagkanta, daghan nga kapila pa jud mi nag-record ani para lang ma-achieve ang among gusto nga mahimo labi na sa ako ang part. Oh. How about ikaw, Oding? Would you consider yourself given nga ikaw mo tigbuhat with sa beats and all that? Yes, when we talk about perfectionist for me it's destructive thing for me if imo siyang kanang i-let nimo siya nga mo kuan si mong way. At the same time mura siya you will become unproductive somehow if kanang imong pagka-perfectionist bitaw i-let nimo nga mo-hold sa imo. When I was way back, start pa ko learning sa
when it comes to music theory, when it comes to mixing, mga theories niya, sound design. Inana jud ko murag mangita jud ko unsa niya pagbuhat nga tingog sa bass, sa synthesizer, giunsa niya pag EQ, pag compress murag ana ba. And then dili jud ko ma-satisfy until di na ko makuha ang specific nga sound. Bisag until now, I can say nga na-enjoy ko yung kuan nga bisag unsa una ko siya mix. Naagi part nga kulangan ko somehow. And then I realized nga ang art, it's not about being perfect yet. It's all about how you feel on what you're doing. Mo ginagawa ba when I do my song, dili jud ko na-realize na ko nga importante kayo nga kung unsa to ang na-feel nimo the first time you did or you had that idea, the first melody nga imong mind nga gave you goosebump. Dapat for me if mahumanan ako ang kanta, ma-feel gihapon ako tong nga feeling, nga emotion. Kay og once for me, di na gayto na ako siya ma-feel nga emotion nga murag goosebump nga the first time I made a melody. I assume that nga ako ana siyang gi-overproduce. Nakuha siyang na-overproduce na siya para sa ako kay wa naman ako na-feel tong una na ko nga feeling nga uy lami to nga feeling uy karon nga nahumanan ako ang song. Wala man. So there's something wrong. Maybe daghan na kay ko gibutang murag ana bitaw. So akong kuan kanang ako ang gina-sustain ang feeling. Balag murag na ako feeling nga dapat butangan pa man gyud niyo. Ayun na lang. Murag ana bitaw kay murag kana bitaw feeling mo murag na ego nga basta basin og naa ni lami na kani perfect na kani paminahon basta naa pa bell sa ana murag kana nga being perfectionist kaayo murag makabati siya sa when it comes so na let go na nimo nga murag tendencies very early on sa imong career. So ikaw Mitch nga nagsugod pa karon og kanang like records imong voice for a production nga ingani nga level. Like dayon ka nakaingon ka ganina nga daghan kay mga do-overs or sa ba na ba yung mga conversation nga nikaingon si Oding nga okay naman ni lindot naman kay ni pero ikaw kay like dili napay something ginana murag na ginana nga mga storyan yun diba? Kadaghan kayo most of that time. Murag every time nga pangayuan ko ni ani nga part tapos mo mag-send na din ko the voice murag pag sure ina lang ko be kung asa ko nagkulang ani asa ko nasayo pa ani kay ako nang usbon. May siya sige lang Mitch okay na kayo ni ako ra ning ikuan ako ni bahala ani. The voice murag feel jud nako murag feel ako nahago na si The Voice og encourage nako pero grabe jud kanang nakaagi pa mi anak kuya. Pero kano sa mo niingon nga kausa ka ikaw naka-decide nga okay na ni siya nga output like or like na-satisfy ba ka or like ningo nga sige bahala na lang na ginana na lang. At some point nakaingon jud ko nga okay naman tingali ni. Pero naadyo, kapila pa mangguguan na mag-usab kuya. Munang kanang sa pag-record bitaw na ako kay like sa Ableton. Thank you Oding for teaching me how to use Ableton. Sa pag-record manggod ingon siya nga okay kanang 5 takes na akong kinahanglanon ani. 5 takes kuya luha. Pero kanang first nga take ana kapila pa na ako nagbalik og record. Pag abot po sa ikaduha kanang mo stop na ko until satisfied ko nga okay na nako siya i-submit para sa akong first take nga akong pasabot. Tapos pag ikaduha na pod kapila na sa nako na dili ko ma-satisfy ba. Hantod na lang makaingon ko nga okay na ni imbito to si The Voice ayun to si Oding nga kuan ka nang okay na to siya siya ray bahala ani nakaagi pod ko ana oy. Pero do you think nga like for example paras kang Oding na niingon siya nga eventually na let go na niya ang pagka-perfectionist. Do you think na mo-apply po na sa imo anytime in the future? Or do you think na mo gini imong proseso? I have to be honest nga karon I'm still working on it jud Kuya Lu. Pero I hope that in the future ma-let go po na ko ng attitude bito nga grabe ka perfectionist kay. It's actually one of the reasons po nga I'm having difficulty in producing songs po. Even doing song covers kay naka-record ko. Actually, daghan kong ma-record, pero dili ko satisfied.
So I jumped to another song. Ana mo gud akong attitudes. But I'm still hoping and praying nga mawala na ko na nga. Nahinay na ko na siya ma-let go nga attitude. Pero pagkakaron, the most important thing for me is that I enjoy what I do. And alam dyan. All right. So naka-mention mo atong Ableton. So I think that's like a software, di ba, to produce music. And I'm sure daghan tag mga listeners karon or mga viewers who would be interested in going into music production, especially nga accessible na gud kay karon ang all kinds of tools for creating music. Unsa inyo ang murag mahatag nga tips for like kanang butang ta ako wala gyud ko'y knowledge at all. Kabalo lang ko mukanta ginana pero ganahan ko mosulod-an ang world. Unsa ka ang murag first step na akong pwede buhaton as a zero knowledge kid? For me, ako mang good kay kuan ko bay kanang self-thought ko nga kuan wala jay gatudlo na ko ani nga kuan. Pero when it comes to music background, I play music na kay since bata pa ko. Kay among family is musically inclined gyud siya. Akong magulang is kuan na sa banda. Akong eldest nga magulang ay na broadcaster siya sa usa ka stasyonan, and then he used to kana bitong magamit og bisag unsa nga software. So ako nga bata pa sige na ako nagkakit-an nga ginabuhat na niya ana-ana. Pero until I was college good nga nakakuan ko nga I need to expand my knowledge. Kay og dire lang ko let's say na ako'y talent pero wala ko'y drive nga mo i-pursue siya nga mas mo learn ko every day. Siguro wala na lahi akong ginabuhat ron. So akong advice, if you really love music, doing music, and if you decide to pursue it as a murag kanimo career baka or second nimo nga career or ana, yeah, you should karon start right now. Ayaw ugma, ayaw sunod ugma. So good na karon. Tan-aw tutorial sa YouTube or start nakagamit og kanang mga software nga recording kuan. YouTube mura gyud ako panglaban bay sa mga kuan sira og tanaw og YouTube actually when I was in college. Ana lang, walay gatudlo na ko personally gyud nga uy ana tudloan diga ana. Ako in a way ka-relate ko anak. Dagkig mga things like especially related sa work. Like di ko kabaluan ni ako dahil i-Google ay ako ra i-YouTube nga. Mo day ni ang buhaton. How about ikaw, Mish? Naka-mention nga gitudloan ka ni Kuan nga mo ni siya ang buhaton mo ni siya. Unsa mga revelations sa imuha in terms of learning the production nga kung kay mga misconceptions nimo before nga murag na correct atong naka-learn na ka og unsaon pag kubi-kubi. Yes, kuya. So actually, pag ingon mo gud ni Oding aning Ableton, wala jud ko idea as in bisan gamay sa kanang pag-mix bitaw sa tingog. Wala jud ko idea. I did not have an idea about unsa ang vocal chain, unsaon pag-balance ang imong tingog. Dayon, realize na ako nga sige man gud ko kadungog sa iyahang mga kanta ba. Unsaon man ni pag-achieve kang Oding? Anong nindot kay paminaw niyan tingog? Nganong kabalo man gud ko daan nga nindot siya og speaking voice. Then nakadug pug ko niya nakakanta siya. Nagapok ng mga border sa mong boarding house. Nakabalo na ko dahil nito siya tingog. Pero pag makadungog ko sa iyahang output na bito, dayon ako, nga mo times 10 man ang kanindot sa iyahang tingog, ani. So grabe ako, unsaon man dyan. Mura pag ginaset na ko mura bito, dapat akong standard sa akong ma-produce kay para sa iyaha. Tapos nalimot ko ba nga, we have different voice qualities. Lahi ang voice quality, lahi po dong ako. So lahi po siya pag-modulate siguro, lahi siya o pag Yes, kuya, as in na-realize na ko na nga kung giunsa mong galing niya pag-mix yung kanta, lahi pod sa kuha kay lahi pod ko og voice quality man. Pero sige kung pangutanan niya, Oding unsaon ni pag control ang EQ, Oding unsa dapat akong vocal chain. Tapos iya jud naingon sa kuha, Mitch, ma-figure out na nimo kadugayan unsa ang imong vocal chain. Didto na ko na realize ba nga halalagi no kung unsay vocal chain nga gigamit, like unsa niya pagtimpla ang iyang compressor, anything like that, katong sa mga makarelate sa pagmix sa tingog, kinunsa niya pagbalance, dili siya always applicable sa ako ang tingog. So mao gyud akong gusto
emphasize sa mga aspiring bitaw nga gusto mag-mix sa ilahang voices kay kung unsa manggali ang effective sa lain, it's not always effective para sa imuha because we have unique voice qualities. We are different. So just find your own vocal chain nga makaingon ka nga, this is me. Ako aning tingog, ako ni. Yeah. So ana siya kuya. For sure. And sa mga things na ginagamit karon sa mga musicians ug mga singers is autotune. And do you have any like knowledge or do you use autotune? Kaya naman mo kinabawan nga kanang autotune dili necessarily kanang murag distorted na kuan na murag sound. Kanang mura na siya pang perfect og pitch or something. So do you use that or do you think it's a bad thing or a good thing or unsa ba? Nah, I think it's gone by. Depends when we talk about autotune. For me, depende na siya sa genre. Like, ang purpose man good sa autotune is fine-tuning your voice. Like gamit ka na siya, especially pag ikaw style mo kanta is pitchy bitaw ka. Like, naka-slight nga flat, naka-slight nga sharp. Pag butangan mo nag-autotune, makuha na siya. Correct na siya. Yes. But if you overdo, pag imuha ganing tingog kay fully auto-tune gyud, mailhan gyud na siya like T-Pain, kadungog mo ng T-Pain. Kani ang tingog, Yes. mo nay kuan jud kanang full halos 50% of that voice or 80% gikan na siya auto-tune nga kuan. Tapos depende po na siya sa genre. Applicable kasagarang auto-tune sa pop, sa R&B, sa hip-hop, pwede sa funk, pero pag mga ballad, mga nana, dili ka na siya magamit, ana. Depende, usay, kanang magkuhan ko sa among clients, depende sa genre. When it comes to rap, hip-hop, gamitan ako nag-pop, auto-tune, just to, mas cleaner ba ang dagan sa voice. Pero, an auto-tune, dili na makasave sa empty actually. Dili na makasave. Dili na siya makasave. Dili na siya makasave kay kanang maka-help lang siya gamay slightly. Pero pag i-crank man gud nimo hard na ang auto-tune, mailhan jud siya. Yeah. All right. Now let's move on to another topic. Ato mga musical heroes, mga inspirations nato from growing up hangtod sa karon. Di ba lahi na magiging musical landscape karon sa atong nadak-an yun. Yes. Like lahi na ang genre, lahi na pud ang things surrounding it, na social media nga element, na kanang virality nga element nga dapat musikat imo kanta sa TikTok or sa YouTube. Kada bitaw naa siya kanang shareability kanang or kanang na siya more siya meme ang mga kanta karon. So katong nagdako mo unsay mga kanta inyo or mga artista nga inyong gipang idolize nga murag inyong gi-pattern inyo ang mga voices after or yung mga styles of music. Yung una ta ka Michelle. Siguro ang mga nakaila sa kuha karon kuya, kanang nakadungog sa akong mga ginakanta lately nga soul R&B. Siguro dili sila makatuoy pang akong nadakan kay Carpenters. Amo na akong mga kwan. I grew up listening to Carpenters because that was the only world. Oo, kanang mo mo na available sa una katong mga CD gani. Tapos sa amo pong family manggod like Oding, musically inclined akong papa, akong mama kabalo pod mo kanta. So murag na-expose ko mga Matt Monroe, anak pag yun, mga Whitney Houston. Mo pa na sila akong nailhan sa una. Pag abot na akong elementary, dito na dahil nisulod si Sarah Geronimo. So murag nasundog pa na ako tong mga To Love You More bitaw nga. Abi, pinaanak pa kayo. Nasundog pa na ko na siya. Abot pa ko ana. Pag abot na ako og college, nga na-introduce na ko sa lahi nga genre, murag na-expose na ko sa daghan nga nindot nga kanta, didto na ko nagkahinay-hinay og switch og genre nga ganahan ako. Murag suddenly, murag ganong very challenging og ganahan kay ko aning soul R&B. Na may mga bala, na mga pop, but I'm more into R&B kana pong pop yung mga kanta. So kanang sa soul R&B, kinsa man nga mga artist karon ang imo murag ginatingala gyud? Okay. So akong ginapaminaw jud Beyonce. So pero ginapili na ko ang mga kanta ni Beyonce nga mo bagay sad sa akong range kay dili ako makabirit kayo. Pero na yung mga kanta si Beyonce nga bahalag dili birit is mugawas gihapon ang pagka nindot siyang tingog. So mao na akong inspiration.
mga Ariana Grande, and also di gyud ako na malimtan si Tori Kelly. Mo nay siguro murag maunay Yeah. pinaka number one nga naka-inspire nako si Tori Kelly. Nga nagsugod ko og gig dira sa Calda, Tori Kelly na akong ginakanta. Yan na siya. If I'm not mistaken, si Tori Kelly kay YouTuber man na siya originally, di ba? Or I'm not sure if YouTuber siya kuya, pero naka-appeal siya sa, I think it was X Factor ba to or American Idol. I'm not sure. All right. Well, I'm so glad to hear nga mo na yung Beyonce, so mga Love on Top, o sa pa na. Yes. Mga pambirit. Mga pambirit. Ah, Ano bigat ka, ulit. dili ka gana bilit-bilit kayo nga mga kanta. There was a point magud kuya nga makabirit pa ko. Napatay time nga makabirit, pero I noticed ba nga kadugayan kanang night times yun nga dili na bitaw ko masigig ka practice, murag naginahinay og ka-decline akong ability nga maka-belt. Labi na nga dito ko na challenge na itong mo blend mag alto na lang. So samot nga murag ni baba ang ako ang range. Pero I'm happy pag gihapon balag dili ko kabirit. Ano kung gusto pud i-encourage sa uban nga i-inspire ang uban nga bahalag dili mo makabirit, you still have a place in the music industry, in the music world. Yeah, for sure. Misig ako kay di mo ko ting birit. Mm. Di po ko into like birit. Mas ganahan ko kanang catching ang mga melody. Grabe ito, murag pina-rap style na halos na melody nga paspas, then catchy. Yes. How about you? Pero di ba kuya? Yeah. Pero di ba di man malikayan good nga murag lately daghan kayong especially in singing contest, mura bag isa na siya sa standard. Oh. Yeah. Makabirit ka, Tama, Mike, tama. mga singer. Oo. And then that's one sure way to stardom ang pod na murag mo succeed ka ani nga career if makadaog kag maingana, then Oo. ang only way nga ma-impress mo mga judge is if Yes. naagig ka ana nga di man ka pwede mo attend ng mga kompetisyon na nga ang imo nang dala kay imong singing songwriting skills or unsa ba imong Oh, good. o dili man yun ka na amo rin mo tatak sa viewers ang Lagi. karamag yung Oh, mo good. It's a sad reality po di ano. Pero yeah. Mm-mm. How about you, Oding? Kanang birit ba imong style or unsa may imong kaugaling mga inspirations pod? Kuan, ang una gina akong musical hero was my brother gyud. Yeah. Siya gyud kay bata pa ko gabanda na siya ba. And then sige na ako na siya kakitaan mo perform sa stage. And then murag na build akong kuan ba confidence sa iya ha. While gad ako ko ga perminti ko gatan-aw sa iya ha. Tapos when it comes to professional nga mga records, ang ako yung kuan sa bata pa ko around 2000 ako mga ganahan nga record kay kana yung mga kana bitong kakanta sa siyang Shaggy ba? Girl, my angel, you my darling. Yes. Mm. Ang mga ganahan kay ko na ang mga record. Tapos as time naabot na ko college, nagkaganahan na explore na ko si Bruno Mars. Dili lang siya ingon manggod ang unique para sa kuha, unique kay Bruno Mars when it comes to sa iyahang figure bitaw. Kay dili lang siya ingon power kayo mo perform. Ang quality gud sa iyang voice. Yes. Grabe ka strong gud siya kuan bisag pa-perform mo nimo na siya live. Na mura Bisag recorded gyapon yang Bisan pag tingog yun. magkabalintong-balintong na siya dala. Taas gyud Oh, mo kay Jude. iyang tingog. Grabe quality. Tapos ang kuan pag gyud niya ang kana bitong mo kuan siya. Musayaw pag yun. Kana nga quality sa iya ha. Yeah, daghan nag-ingon nga si Bruno Mars kay mura na siya sunod daw nga Michael Jackson, ginana daw. Like naa siya yung mga interview sa una sa MTV. Nasa sa Hawaii. Bata pa siya, kay mura na siya ga-perform dito sa mga bars dito as murag Michael Jackson, Elvis Presley impersonator ba. So bata pa lang siya, naa na gyud siya anak nga murag destiny ba nga matawag ba. Oh, Jude. Murag bata pa siya, kabalo na siya, confident na siya nga kini nga butang para sa kuha gini.
Murag grabe siya ka power bitaw bata So, kayo. are you saying na murag ang inyo ang career paths kay ikaw from a young age kay exposure ng music siya po, do you think na murag similar na mo mga career path? Dili, I can't say kasi Bruno Mars grabe man siya ko yun like he's my hero though. Dili na ko siya maingon nga I'm close to his kuan. No, I kuan lang. Murag ganahan lang ko ba sa kuan nga siya akong gina-idol kay murag ako man good basta dili sa ingon nga kinuan niya ko I believe man good nga kanang kuan ko ba kanang dito ko musuon sa mga the best gyud, the best para kung makuan gamay mo dili man gay na ko siya ma-achieve at least murag ana bitaw dili sa ingon ambisyoso pero yeah I'm aiming for the best man good so Nindot na ana kay if bitaw. ayun pa nila reach for the moon because if you don't hit you land on the stars or something or ginana, Yeah. Should. di ba? Tama. So kana natin mga inspirations, natin mga musical heroes, and then eventually when we try making our own music, we run into the risk of murag mahimong copycat ana ato ang mga idols nga murag halos awaton na nato ilang style o ilang Mhm. ilang mga choices in terms of music. So how do you differentiate yourselves from the people that you look up to nga kana maka-create din mo inyong kaugalingon nga style? Style yeah. Mitch, ikaw answer. Like sa kuya, ang ako manggong inspiration sa paghimo sa ani nga kanta kani sa mong i-release ay kay si Ariana Grande man. So bahala og siya ang akong inspiration ani. I really did not have the goal of actually copying her or copying her styles. More sa ako gusto ko nga although siya akong inspiration pero naa gihapon ko runs nga ako alang gihapon nga matawag gihapon akong ako tungod kay lahi man pud mi og voice quality. So, kung ma-differentiate mong gani akong self from Ariana Grande, wow, grabe po, very daring for me to compare myself to Ariana, no? Pero si Ariana Grande is sa higher level of kuan manggod kanang Performer. performer manggod. So ako, dire na pud ko nga level, pero there are instances sa akong pagkanta ba nga makaingon na gyapon ko nga ako. Dili na ko siya ma-explain tungod kay di pud na ko kanta ang music karon no kay work mas spoil lang I everybody. think they have to listen to Pero, it to yes, kinahanglan judge. dapat mo maminaw tungod kay you can really say nga okay, Ariana Grande yung inspiration pero this is not Ariana Grande singing or this is not the way nga unsa pud ang pagkuan ni Ariana Grande. This is Michelle Garing. Yes. So again, August 6, Never Fade, Oding X Michelle Garing on Spotify, YouTube, and all other streaming platforms. All right. How about ikaw, Oding? Unsa may mong maingon nga? How do you differentiate yourself, especially when it comes to like beat making? Kaya ang mga beats karon nga mga panahon na they run into the risk of becoming murag similar sounding. So kanang sa ako pod when it comes to moingon sila kanang basin murag na kay ginasuon. For me it's natural man gyud nga. And I think pod it's the best pod nga naa kay gina-look up good nga somebody who is great ana nga linya. Kay para murag it keeps you going ba. And then dili lang man ingon mga stars pod akong mga big stars na akong gina-look up. Na ako yung mga local artist nga gina-look up pod yun. Actually like Arthur Neri kana siya. Gabi na I kuan ako siya ginaset na ko sa kung una nga rival na siya. It's not about kuan ganang murag para sa kuan lang ba nga someday siya yung mga competition kibali. Hopefully abot ra ko ana nga point nga puhon unta ana pag mindset para murag it keeps me going ba. And then when it comes to kanang mo igon ka nga kapikat I think kanang sa quality pa lang sa voice makita naman gyud nimo nga na difference. So ako karon dili pud nako siya wala ako'y siguro somehow na ako'y ginasuon nga style the way mo kanta si
ni a little bit of Bruno Mars, a little bit of The Weeknd, a little bit of Justin Bieber, murag inana bitaw. So if you join them together, it's a new thing. It's a new kan ba? Murag ana bitaw. Kay yeah, mo may murag I can change my quality sa akong voice. I just need to find a way nga murag makuha na ko siya, maggamit na ko siya nga kanang maayo bitaw without being copycat sa uban. Murag ana. Alright. For sure nga dili man gyud even if you kinsa grabe pa kay ka maayo muawat og uban nga artist, a little bit of yourself comes through good. So dili gyud 100% awat unless impersonator ka or something. Pero Jud. pero kung musician gyud ka nga and you pour your heart and soul into it, even if like butang ta awat kayo nimo ang tingog, ang composition, ang imong emotion di man gyud na imo man gyud na imo signature man gyud na imo. So let's move on to another topic. Yes. And siguro this will be the concluding topic for tonight. It's the pandemic and isa sa mga things po na ako ang na-miss gyud kay murag I don't know if you know this about me pero I'm trying to write songs and I'm trying to go into gigs unta kay dito na ko i-try out akong mga songs if nice ba siya, if nabay positive reception ng mga tao. Pero nawala na siya nga, nga avenue because bawal naman karon mga large gatherings. So, do you miss ang gig life because of the pandemic? Like, na-realize ba niyo siya ka-importante agi aning na pandemic karon? Ikaw, Mitch. Ayo. Ikaw, Mitch. Yes, kuya. Kanang bisag even pa lang pagsugod sa akong work, na-miss na nako ang gigs. Kay work, la kayo ko opportunity dire to sing. Labi na nga nag-pandemic. I can't go to other places to perform. Murag lisod kayo i-expose ba. Then, ang feeling manggod sa performer, pag bitaw wala kay audience nga makakanta ka, murag you're like isolated manggod. Inana akong ma-feel. I don't know sa uban. Pero inana akong ma-feel. Once gani nga, it has been a long time nga dili ko maka-perform. I notice nga taas-taas na kay nga time nga dili ko maka-perform nga wala ko'y audience. I feel so isolated. Murag, this is not me. Murag, I can say nga it's my self-actualization ang pagkanta. Murag, the one thing I did when the pandemic started was to really work on my YouTube channel. Because I know nga even if wala sila dira presently. Pero kana bitong comments lang bitaw jud Kuya Lu nga mingan sila nga. Wow, ninduta kay Michelle Murag. From me being so shy and not so confident about my own talent, ayun, somebody will comment bitaw nga or write comments nga. Hala, ninduta kayo, oy, more pa be. Murag grab dako kay na nga butang jud for performers. I tell you guys, it's a very important thing jud nga. Bahalag unsa ra nakagamay inyong pag-compliment sa performance pero big deal na kayo dako na kayo na siya nga butang. So I'm really happy nga even if nag-pandemic pero I found a way to still express my talent, to show my talent, my skills in singing. So through YouTube channel. So subscribe po mo sa akong YouTube channel guys. I can have more audience. Yeah, Michelle Garing. I-search lang sa YouTube bar. And definitely kay when especially ang Facebook, ibutan sa Facebook, dali naman mag-comment sa Facebook. Dali naman siguro mag-reply o tweet sa Twitter. Pero sa YouTube, wala yung responsibility to comment. So if mo comment ang isa ka tao, it took a lot of time and like intentional gito inang pag-comment nga. Yes. Wow, good job. Like nice kay imong sing. It move na-move kay sila sa imong performance nga naka-decide sila nga mo comment. So mo nang big deal kayo comment sa imo. Oo, as in kuya. Oo, dyan na. Yes. Pero on the other hand po, if naay mo comment og bati, it's ma-hurt ka. Kaluoy sa Diyos no, wala pa man pod noon. Pero if naay mo comment og bati, labi na if kuan kanang it's all about giving advice bitaw on how can I make or how and I can make my singing be improved. I'll take it as a constructive criticism man sad. It's not all the time. Bisag na ako'y pagka-perfectionist Kuya Lu, I don't think I'm perfect man good pod in my own performance. So I really consider comments nga, kuan ra kayo, murag very loud ra kay ka dire or kuan murag kulang kay ka sa feelings dire, murag kag nagsyagit dire, murag
gina-reflect ko na akong self right after nga halalagi no. Nang I listen to my song pag human pod nga lagi sakto pod tuod. So I'll work on this. Ana ra pod. At least like positive ra pa rin mo take sa mga criticism. Yes. How about you, Oding? Unsa going back to the pandemic and the gig culture being lost, what are your thoughts on that? Well, I agree with Mitch kay pareha pud mig kuana ni nagagig pud mi dito gyud especially dito sa Iligan. I agree with her nga kanang makamiss gyud ang kanang mga naong bitaw sa mga tao while naka sa stage ga perform. And then kana ilang mga cheer nimo, mga live nila nga mga cheer, mga ganana bitaw. Mani makamingaw. And aside sa beer nga bugnaw, kana po Kana naman gid atong gikamingawan gid. Mura man gid na sure if you can hear me guys. Sa tanan. I lost my connection, I think. No, it's okay. We hear you. Okay. So, yeah, moto. And then also mo lagi imbawi po ko sa ako ang social media and sa akong kuan kay kabalo man ko wala di man ta kadto ana. So, nangita ko glaing kuan pod pamaagi nga still I could work sa akong kuan songs. Even though dili personally, at least pakita nila ba nga I still thrive for my kuan music. Yeah. And also kanang katumingon mo nga katumingon ka nga naay mo kanimo di ganahan sa imong mga videos or mo dislike na the first time na nga nahitabo sa ko nga murag na imong dislike sa ako ang kuan first time ito nahitabo. And then murag kuan ba siya mura siya maka somehow mura siya maka kay first time lagi kaingon ko murag baguhan ka ba nga na imong dislike sa pero I realized na it's a normal thing when it comes to art. Kay not all the time ang good ma-meet nimo ang I believe nga every person nagyo na sila art sa ilang heart. Pag hip-hop mo rhyme na ma-meet bars. Yeah. Bars yeah. So murag ana bitaw if dili na imong art dili ma-match sa silang art silang heart. Well, eventually, if di sila ganahan, dili sila ganahan. Hindi mo na Hindi mo mapugos. Yeah, di na mapugos. So, ako mindset is, I'm doing my art for those people nga ganahan sa akong art man pod. Dili man ato mga tao nga dili ganahan sa akong art. So, inana lang. So, that's why, gina-accept na ako. Okay, that's normal. Yes, for sure. So, and you cannot... sige, try. You cannot please everybody with your own work pod, no? Yeah, that's right. For so, sure. Yeah, makamingaw ang kuan. Definitely makamingaw ang kuan. Aside sa mga friends, mga nana sa gigs, makamingaw siya. Magi ka makabuild sa mga social network po, mga like-minded individuals nga who are into the same genre of music, who are into, partying and stuff like that. And with regards to kanang sa YouTube, naman po ko yung may experience na kay sa una, like mga 2011 or something, 2010, nag-record ko video na barat po kay itong camera. Then, akong gi-upload sa YouTube. Like, wala lang ito sa kong buot good. Akong gi-upload din. Like, many years later, wala na ito na akong gi-check na video. Di lang po ko maingon sa ito ka video. Basta kay River Maya nga song. River Maya nga song akong gi-record. Then na yung mga comment dito, daghang likes, daghang dislikes. Abot ata siya 15,000 views. Wala lagi ako damham ko. I think, ako tanawan ni napamatin din eh. Yo, ayuso. So, ipagdaan na lang to nimo. Views, uy. Lang Ako i-search. Sana all. First video, 15K views. No. I think I'm behind. Basta anyway, ang point is, na siya dahan likes, pero murag 25% dislikes. Then, may mga comments na like, shabu pa. Gusto kong party, okay lang kay, ba't di mag-ibog ito nga pag wala gito na ako gipanumbaling nga kanta gali. But yeah, definitely, ginana nga makaigo gud ang
ang negative na mga comments sa imo yun. It will get through you. Okay, siguro final question na lang before we end the podcast, no? And this has been a very fun time. Like happy kay ko talking with you guys. And again, Yes. Never Fade on Yes. August 6th, Oding x Michelle Garing. Sige daw, like fast forward in the future, wala na yung pandemic, everything's fine. Pwede ta makagig. Unsay inyo ang murag hopes, like unsay inyong mga ideal scenario nga, uy, dapat na gini mahitabo kay like celebratory, wala na yung pandemic type thing. Oding Yes. katay mong giingon. Yes. Nagin mo, nakuan, istoryahan mo na ni Michelle nga. If wala na yung pandemic, maghimo gyud mig music video, ano nga Yeah. song. Ano yung sabutan na mo, kay karon layo pa man mi. So hopefully, if mahuman ang pandemic, maghimo gyud mig music video. Kay I think it Yes, puhon. deserve ani nga kuan, deserve gyud ani nga song. ang music video. Deserve good. Butang ta, Oh, are you estimating mga 2022? Ina na? Depende if unsa ba ka ting dagan Wala sa po, tong no? gobyerno. Unsay Lagi. dagan sa tong Mabuda ng panan is. COVID. Yeah. Ikaw Mitch, Yeah. unsa ba? Same ra sa kang Oding? Same rapod kuya kay actually bago lang mi nagstoryaan na. I think the other day lang yata. The other day lang Mhm. gid mi nagstoryaan na hala, it's a good thing that I have something to look forward to in the future pag mawalan ng pandemic because mura gid na ang isa pod sa nakababag gid ana ba. Pero Mhm. hopeful gid kayo mi. Lagi. Hopeful. I think kita tanan karon hopeful. Kay murag Mm. kapoy na kayo, sumo na gyud kay ang COVID, like sumo na gyud kayo, like pwede na mahuman na ni kay mubalik na ta sa normal be. Dagay kay mga things Lagi? gyud na natanggong. Agyan Mm, ng na COVID. Kanjud. Tighan kayo. Sumuna kayong naong sa akong bungbong. Sabi na dili karon ga lockdown na pod. Although like you know, di na magini mo mapugngan mo balik na magid sa trabaho tanang tao. So mura bitog essentially back to normal na tanan, nalay face mask o face shield din, naalang gyud ang COVID ba, murag mahimo na gyud siyang part of life ang COVID ba. You know? Anyway, before we go any further na aning discussion, layo na kayo na siya. Would you like to shout out anyone or thank anyone before we end the podcast? Sugot ka, Yes, Oding. Mitch. Sige, si Mitch. Go. Yes, first of all, akong pasalamatan is ang Ginoo jud no, murag thankful jud kay ko sa Ginoo for giving this opportunity gyud. Murag he made a way nga mailan ako si Oding, he made a way nga makapundar ko og gamit para makakanta ko, maka-collab ko ni or ma-feature ko ni Oding. And sa tanan-tanan nga na abot na ko karon, credits to the highest. And second is shout out to my family. Kaya nga no, supportive kay sila. Kabalo good sila. Sige mo gud ingon nga. Kusog kayo yung tingog madungog diri sa sulod. Mama, ang kurtahan hinaya ninyo. So somehow I felt guilty about it, pero thankful gihapon kay ko kay supportive taon kay sila, maghilom lang gid sila basta kabalo sila nga nag-record ko. Next also is shout out pud sa akong partner nga very supportive pud kayo. Then ako na Nasa elaborate. tapad ni mo. Yes, nasa siya diri. Kay na ko diri karon nagkuan connection. And also Oding, of course. Di ko na makalimtan si Oding. Kay murag dira gyud ko nagsugod sa iya nga nakabalo ko og about sa recording, sa mixing, as in daghan kaayo. Murag dili lang siya partner ani nga kanta kundi is a true friend gyud nga nag-inspire gid sa ko because there were times gyud nga murag wala gyud ko encouragement ani tapos moingon lang siya kalit nga Mitch, wala na lagi kadungog nga nag-upload ka sa imong YouTube, balik nagkanta. So, dili lang level bit, surface level bit ang among pagka-amigo, kundi it's a deeper friendship na gyud. So, thank you kayo. And also, di ko malimot sa friends na ko, sa akong workmates, nga very supportive, sa akong students also, nga di ko malimot, ma'am. Congratulations, ma'am. Thank you kayo sa nga tanan. Dili mi maabot dire kung dili tungod sa inyong support. For sure. And I'm sure they're all also thankful for the talent that you have and the joy that you share with them as a singer and as an educator and as a lover and as a daughter, All right. How about you, Oding? Any shout outs? Well, for me also, I would like to thank you, God,
Thank you, praise the Lord yun nga ako aning na-achieve ni namo ni Mitch nga level. We are proud, so proud of this song kay we worked hard for this one, guys. We worked for months para lang gyud mahimo ni nga kanta. And despite sa among busy si Mitch, ako pod busy pod ko sa but still nangita mig na time para mahimo ni nga song. And just so you know, dili lang ni nga mao nga kanta ang among i-release. Wow. Right now, right now. Yes, kuya. I'm so excited. We're doing another one song. Actually, human ang instrumental, and then naanami sa vocal recording process nami. I'm pretty excited. Pero isa-isa lang. Mura siya Billie Eilish ex Phineas type situation. Yeah, maybe. Pero yeah, guys, thank you so much, guys. And I would like to ask you, all of you guys, favor nga, please paminawa gyud ang song. Ayaw lang, give a chance sa song, please. Ayaw lang paminawa sa first verse, sa first chorus lang. Please paminawa ninyo ang whole song. Kay we really think nga you will love it. Definitely. Yeah, ako, in no doubt in my mind, I will also love the song. And for you, right, nagi mga songs bitaw nga first nimong paminaw, dili pa siya nimong makuan, then second, pagka third, wow, this is the greatest song of all time. Or ginana nga kuan ba? So yes, that's right. You should let it simmer in your mind sa ang song. Don't give it a chance. Ayaw ikuan nga like sa first nimong kuan murag na saba off-putting or something. Give it a chance. Give it a try. And I'm sure this is the same thing po sa upcoming single na Never Fade. Again, Oding and Michelle Garing, August 6, 12 a.m. on all streaming platforms, YouTube, Spotify, and what have you. Again, Oding and Michelle, thank you so much. Aning ato ang Higalaay for tonight. Salamat kayo. Gabi kayo informative and fun to talk with. And I wish you all the best in the world. And you deserve all the success that you have. And stay safe aning a pandemic. All right? Bye. Thank you so much, bye. Thank you, for your for this podcast. I love it. More power. As in, Dagi. Thank you. Appreciate it. This is a step good or release. Song release. Yes. I'm glad to be a small part of it. Good. And ato gini-hype ang inyong song to the max, kay I believe in your potential, guys. Hey, yeah. All right. Thank you. Bye-bye. Let's wave bye-bye na to our viewers. Bye. Bye, guys.